Mayong adlaw, gihinumdum sa lokal nga kagamhanan sa Davao City ang ika-23 katuig sa pagpamomba sa Old Airport sa Barangay Sasa, Davao City. Marso 4 gihimo ang usa ka seremonya, din gihimo ang paghalad og bulak, pagampo ingon man pagdagkot og kandila alang sa mga biktima sa mong pagpangatake kapin duha ka dekada na ang nilabay. Sa minsay sa Davao City LGU, giawhag ang publiko nga magbinantayon ug magkahiusa alang sa pagpabilin sa kalinaw sa syudad. Ang paghinumdum sa Old Airport bombing matagtuig na nga ginahimo sa Davao City LGU isip pagtahod sa mga kabanay sa mga biktima. Samtang ginapalig-on ang kasayuran sa katawan pag-abot sa pag-igmat alang sa kalinaw sa komunidad. Personal nga gibisita sa mga opisyal ug personahe sa Police Regional Office kon PRO 11 ang nasamdan nga police personnel sa Southern Philippines Medical Center kon SPMC. Dinigitunol kaniya sa PRO 11 ang medalya ng sugatang magiting. Isipagila sa iyang kaisog ug sakripisyo. Samtang ginatuman ang iyang katungdanan, ang maong personahe na kayagom ug samad pinusilan atol sa operasyon natong Pebrero 14 ning tuiga sa Purok 3, Barangay Sibulan, Toril District, Davao City. Gawas sa medalya nga gihatag nagtunol sab ang kapulisan ug pinansyal nga tabang alang sa panginahanglan sa nasamdan nga pulis ug sa iyang pamilya samtang padayon ang pag-recover niini. Sumala sa PRO 11 ang moong pasidungog kabahin sa ilang padayon nga pagsiguro sa kahimtang sa ilang mga personahe ug sa pag-ila sa mga pulis nga nagbutang sa ilang kinabuhi sa peligro aron nga mapanalipdan ang katawhan. Ug mo kadto ang mga nagunang balita dinhi sa PTV Davao. Ako si Jay Lagang para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.